Sige na kang ngalilian ni mong manok. Nilabay. Ito. Sa gani mo, dapat ganihan katamba? Dito sa may kabakawan. Oh, trapuhi sa imong naungo kay nag-oil na na. Sa akong pagawas sa among balay para mohanggab og hangin, nakit-an ako ni si kuya nga nagbitbit og sako puno sa basura. Sa akong kaluoy, ako siyang gipasulod sa among balay og gihatagan og pagkaon. Ako siyang gipangutana og asa siya gapuyo. May kabakawan. Wala gid nako damha ang iyang paghilak samtang iyang gisaysay ang iyang kinabuhi didto sa kabakhawan. Iyang gisaysay nako nga naglisod siyag buhi sa iyang tulo ka anak tungod kay iyang asawa nawad-an sa saktong panghuna-huna. Pwede nato matabangan si kuya ug ang iyang pamilya pinaagi sa pagsed sa stars. What?